Wow, grabe kanindot ang among experience sa Coral Reef. Makita gid nimo ang tinuod nga beauty sa ilalim sa dagat, gikan sa colorful corals hangtod sa usa ka beautiful starfish nga among nasugatan. Murag lahi ra gid ang feeling kung makita nimo sila sa ilang natural nga Pinoy-anan. Ambot lang gid ba, murag nagkasinabot silang daan nga dapat blubod silang tanan basin nakabantay sila nga si Mother Wela O mubusita nga naka blue t-shirt po, charis lang. Pero bitaw maka-amaze gid tanawon ang color sa dagat ug sa mga marine creatures. Murag artwork nga gihimo sa nature sa mga mangutana. Oo, nagvideo og nagpicture mi sa starfish. Wala mi nagpasakit, wala mi nagkuha og wala pud mi nagdala niini. Human sa among pagkuha og videos og pictures, gibalik ra namo sila sa ilang natural nga Pinoy-anan nga naa ang tubig dagat. We respect marine life because we know they belong in the sea where they can continue to thrive. Ang coral reefs dili lang para tan-awon, kini ang balay sa daghang klase sa isda, starfish ug sea urchins ug uban pang marine life. Kung madaot ang coral reefs, daghan usab nga kinabuhi sa dagat ang mapiktuhan. Mao nga importante gyud nga atong ampingan og dili kini gub-on. Dili lang ang katahom sa dagat ang among gidala pauli, kun dili mauusab ang leksyon sa pagrespeto sa kinaiyahan. Mas nindot ang usa ka adventure kung kabalo kang wala kay gibuhat nga makadaot sa mga buhing nilalang nga imong nasugatan. Ang pagrespeto sa nature usa ka gamay nga buhat nga adunay dako nga epekto.